Maayong buntag ug happy Sabat mga kaigsuonan. Maayong buntag usab ug happy Sabat usab sa mga ato nga mga followers, viewers all over the world. Ug salamat sa inyong kanunay nga pag follow namo diri sa SAIC. Ug salamat usab sa mga viewers nga sa kanunay nagasunod niini nga adlaw ipapahulay og nagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Sa mga kaigsuonan nga nagpaingon pa diri sa mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, sa tibuok natong iglesia diri nga dapit mayong udto og happy Sabat natong tanan og usab sa mga nagpaingon pa diri hinaot nga kitang tanan magahimaya nining adlaw ipapahulay ngadto sa Dios, buhi nato nga Dios ug moy atong gisimba sa adlaw ipapahulay nga moy timaan nga ang Dios nahigugma kanato pinaagi sa pag hatag niya og adlaw ipapahulay arang kanato og sa Dios kay kini mo ang timaan nga kining adlaw ipapahulay mo ang timaan sa Dios ug kanatong mga iyang mga inanak. Ug salamat usab sa matahom nga awit nga diin maoy nagahatag kanato og kadasig, kalig-on, dugang pagtuo ngadto sa Dios. Aron kita magapadayon nga malipayon samtang kinanagapaabot sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Sa dili pa, ampo sa mga kaigsuonan. Laming balaan og silimbahon dalaygon kanamo nga Dios niini nga takna sa kaudtohon Lord. Ani ako nagasangpit sa imong ngalan og nagapasalamat sa imong gugma nga kami nagkayusa niining balay labuan ning takna sa kaudtohon. Nga ikaw sa kanunay naghatag kanamo kalig-on kadasig sa pagsimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran niining adlaw. Tabangi lamang kami amahan hangtod sa kapon. Malipayon kami sa pagsimba kanimo ug tabangi ang mga viewers nga padayon sa pag sunod niini nga programa. Ug salamat usab sa imong magkaluoy nga nagawa hangtod karon imo kaming gihatagan og kadasig. Salamat sa tubag sa mong pagampo. Hintanan akong gisalig ito gyan sa ngalan ni Jesus nga mong luwas. Amen. Okay, ningtak na sa kaudtohon, akong dalon kaninyo nga mensahe. Hamubo lang mga kaigsuonan. Ang akong dalon kaninyo nga ulhuan, kinsa ang may katungod. Usahay sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, nagtuo nagyuta nga, walay na nag-iya nato. Nagtuo ta nga, kaya nagyun nato ang ato ang pagkinabuhi. Labi na mahayahay na atong trabaho, mahayahay na ang kinabuhi. Nalimta nato mga kaigsuonan nga naada ay Diyos nga atong nagbuhat nato nga moy dapat natong pasidunggan, dapat natong alagaran o pasidunggan sa tibuok nato nga pagkinabuhi labi na sa maayo nato nga panarbaho. Og labaw sa tanan usahay maabot sa atong kinabuhi nga ako ning kinabuhi. Kinahanglan nga ako'y magbuot. Nay time nga mo abot yun na to. Kamo mga kaigsuonan. Nakasinati na ba pod mo sa ingon niini nga pagkinabuhi nga kun kuana di na ko mo simba kay ano mabuot man sila nako nga ako amaning kinabuhi. See? Pero nalimot di eta nga ang Dios di ay ang haluna nato na ang Dios ang naghimo kanato nga aron kita mahimong tao o aron kita mahimong dunay kinabuhi.
Sumala pa din sa Genesis 1:1, siya mao ang sinugdan, siya ang nagbuhat sa kalibutan, siya ang tanan nga ibuhat niya ang kalibutan, ang tanan nga ana ani busa labaw sa tanan iya tanghatagan og adlaw nga ipapahulay aron magkatigom kita sa paghimaya diha kaniya. Aron usab mag-alagad kita kaniya og usab hatagan kita og pahulay sa tibuok natong pangabudlay sa tibuok semana. O ang mga pangutana mo kini, kinsa ang may katungod sa atong kinabuhi? Kinsa man ang may katungod? Ang tubag, dili gikan sa opinyon sa tao, kundi gikan sa pulong sa Dios. Ablihan nato ang Genesis 1:1 sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Unsa di ay gibuhat sa Dios ang mga langit ug yuta ug ang tanan nga aniini, nga ana aniini. Ug mipahulay siya sa adlawng kapito ug gibalaan niya kini. Unsa di ay dili kita ang magbuot sa atong kaugalingon, kundi ang Ginoo. Gihatagan kita niya katungod sa paghimaya kaniya. Dili kundi ug dili nga kita mo ay magbuot sa atong kaugalingon. Ang unang bersikulo pa lamang sa Biblia nagpakita sa kung kinsa ang Dios. Wala niya sugdan pinaagi sa pagpasabot sa iyang kaugalingon. Sa baylo, gipadayag niya dayon ang iyang gahom ug isip manluluwas, magbubuhat. And then, kung siya ang magbubuhat, makatarunganon nga siya usab ang adunay katungod sa tanan niyang binuhat. So, di ta makaingon nga kinabuhi na ko ni may ako ning katungod. No. May katungod nato ang Ginoo. Busa sundo nato ang iyang kabubuton. Mao man gani nga ang Salmo basahon nato ang Salmo 100 verse 3, ibaluin ninyo nga si Jehova mao ang Dios. Siya mao ang naghimo nato ug dili kita ang naghimo sa atong kaugalingon. Mauna nga munay atong hinumduman nga usahay malimot ta dunay gipahinumduman ta sa Salmo nga ang Dios naghimo nato ug dili ang atong kaugalingon ato ang sundon. Kay naay Dios nga naghimo nato, siya ay atong sundon. Kita mao ang iyang katawhan ug mga karnero sa iyang sibsibanan. Unsa di ay? Kita mao ang iyang katawhan. Katawhan ta niya mga kaigsuunan. Dili ta niya mo kita ang sumusunod kaniya. Busa siya ang atong paharion sa atong kinabuhi. Ug ato siyang sundon kanunay kun unsa may ang kabubuton. Ug diri atong mamatikdan sa giingon sa bersikulo, dili kita ang naghimo sa atong kaugalingon. Unsa di ay? Dili kita naghimo. Si Ginoong Hesukristo ang naghimo sa atong kaugalingon. Nga aron kita musunod kaniya ug mag-alagad kaniya ug magasimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Unya, nganong usahay moingon ang tawo, akong kinabuhi ni ang buot, ako ang magbuot, sumala sa Biblia. Dili kita ang tag-iya sa atong kinabuhi, ang Dios ang naghimo kanato ug ang naghimo adunay katungod sa iyang hinimo. So, may katungod siya kanato kay iya man tang hinimo. Busa wala tay katungod sa atong kaugalingon kay ang Ginoo lamang, si Kristo lamang ang adunay katungod sa nato mga kaigsuonan. Muna atong dapat hinumduman, isilsil kanunay sa atong alimpatakan. Dili ta magpatakag yaw-yaw nga kita ang magbuot sa atong kaugalingon. Kita ang
ato ning kinabuhi, ato ning ang atong pagbuot may matuman, dili mga kaigsuonan. Paharion nato si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi og musunod kanunay sa iyang kabubuton. Sumala diri naguna-una ang usa ka sumala sa Biblia dili kita ang huna-huna usa ka magkukulon. Human niya mahulma ang iyang obra, ang kulon ba ang musulti sa magkukulon, ayaw kog hikapa kay ako na ang tag-iya sa akong kaugalingon. O dili judi ay pwede nga mag-angkon ka sa imong kaugalingon kun dili si Kristo ang mag-angkon nimo kay ikaw iyang binuhat. Muna mga kaigsuonan. Ug ang naghimo adunay katungod sa gihimo. Naadyo siya katungod nato. Dili ingon nga wala siya katungod. Si Ginoong Hesukristo na ang may katungod nato. Busa, mausab kita. Ang Dios ang naghatag kanato sa gininhawa, kusog, panglawas ug kinabuhi. Ang gininhawa nga iyang gipahulam wala. Kung ang gininhawa, yan ang kuhaon nga iyang gipahulam, wala jud tay mahimo. Busa, mintras may kinabuhi pa ta, alagara na to ang Diyos nga matinud-anon gayon. Kay siya lamang ang Diyos nga nagahatag ka na to o kinabuhi, nagahatag o kalig-on, nagahatag o kadasig, nagahatag o maying panglawas o lawaw sa tanan, nindot nga kinabuhi, malipayon nga kinabuhi. Kamo mga kaigsuonan, kitang tanan mga kaigsuonan, na atong gipaningkamutan nga malipayon ang atong kinabuhi. Bisag asa man ta gilabay sa Ginoo, diri nga dapit, malipayon gihapon ta, di ba? Nag-alagad, malipayon nga nagsimba, malipayon nga nagkaiusa sa iglesia, ug malipayon nga nag-alagad, nga matinud-anon nga to sa atong buhi nga Dios. Ang naghimo o mauusab kini ang hinungdan nganong gihatagan sa Dios, gihatag nato ang Sabat, gihatag nato ang adlong ipapahulay aron kita makapahulay sa atong tibuok natong mga buhat. O bulahan kita mga kaigsuonan kay gihatagan ta pahulay sa Dios aron kita alagad kaniya, magasimba kaniya ug makapahulay usab kita sa ato ang kahagwo sa tibuok semana. Busa bulahan ang Dios nga nagahatag kanako, bulahan ug balaan siya nga nahigugma kanato, nga nagahatag kanato og kapahulayan. Ug ang basahon nato ang Exodo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11, ang ipagkaupat nga sugo nagtudlo nga ang ikapitong adlaw balaan tungod kay ang unong kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga anaa niini ug mipahulay siya sa kapito nga adlaw. Busa ang Dios naghatag dai kanato og kapahulayan. Kay siya may tag-iya nato, siya may nagbuot nato, busa gihatagan ta nagpahulay aron kita makapahulay sa atong inadlaw-adlaw nga buluhaton o maampingan ang atong panglawas kay iya man kitang binuhat o iya kitang gihigugma. O atong ang kunon nga busa ang atong kinabuhi dili nato ang kunon nga atoa. O mo na diha. Ayaw jud ang kuna nga imo nang kinabuhi kundili ang Dios ang tag-iya nato. Mao usab kini ang hinungdan nganong gibuhat sa Dios ang Sabat. Mo na busa kita bantay lang yung
alagad lang to sa Ginoo, bantayan nato nga nagpapahulay ug magbalaan niini. Ug usab ang Sabat dili lamang adlaw sa pagpahulay, kini usab usa ka timaan sa Dios o kanatong mga katawhan. Busa giila nga ang Dios lamang ang atong tungo, may katungod sa atong pagsimba o sa atong kinabuhi. Ang Diyos ra gyud ay ang may katungod nato o naghatag ka nato og pahulay o pagsimba sa inadlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Og ang ato ang pagkinabuhi kinahanglan jud ta nga kanunay mag-aalaga ron sa Ginoo, mag atiman sa atong panglawas og labaw sa tanan, magsimba, magbantay sa adlong ipapahulay ug magbalaan niini aron atong masunod si Kristo kay siya man ang tag-iya kanato. Sa sulat ni Ellen G. White sa the Sabbath is the sign of God's creative power. Testimony for the Church, Volume 6, page 350. Busa, mga igsuon, ang pangutana karon dili lamang nagtuo ba ka ko sa Dios, kundili giila ba nato ang iyang katungod isip atong magbubuhat. Nagila ba mo nga ang Dios o atong magbubuhat? O kinahanglan nga ato yung ilhon ang Dios nga atong magbubuhat. Mauna nga magpailalom kita sa iyang gugma aron ang paglaom, ang maunungon diya kaniya atong ipakita sa Dios. Aron ang kinabuhi nga ato ang kinabuhi nga walay katapusan nga iyang gitagana sa matag usa atong madawat pinaagi usab sa pagtuman sa iyang kabubuton kay siya man ang tag-iya sa atong kinabuhi. Busa mosunod kita kaniya ang iyang kabubuton atong tumanon og musimba kaniya sa espiritu kamatuoran og mag-alagad hangtod sa iya na gyud nga pagpadayag. Og kini lamang ang akong pahat kaninyo niining adlaw igpapahulay og salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag. Happy Sabbath.